karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Saning dapita. Kay kasakit sa kong o. Unsa ning akong o. Saning gipurong sa kong o. Marami niyo. Sabot. Dahon sa bayabas. Kipurungan ko panapton nga may dahon sa bayabas. Anong naabot ko din eh? Sa manigapita. Nihagit ko sa payak sa ibabaw sa bungtod. Saan yung pagkahitabo Anong... Agay kasakit sa kuntil. Agay... Dili sad may tabong maabot ko din kung way nagdana ko. Sa maning dapita, kang kinsa ning payag nga akong gikatulgan. Lo? Sir Rodel. Papa mabalik din si Sabrina, Lo? Wa man, sir. Sir Rodel, mag-anda muna ako gatong pamahaw. Loyal mo. Gisundan data ni Sabrina og Carding. Apan kalit lang nawa sa sapa si Sabrina. Onya, unsa na? May resulta na ang kagahi sa inyong mga o. Ma, Di ba gipasidanan ko na kamong tanan nga dili na kamong mutunob anang dapita? Labi na sa sapa? Pero mga gahi yung kayo mong o. Di tanawa karon og naon sa nang imong asawa. ma, ayaw na ng pangasaba. Kinahanglan makitaan si Sabrina. Mag-ilison ako. Ha! Wa mo'y nag-anan sa mga daotang espiritu, Rodel. Dili sila mahimong patyon pinaagi sa armas. Mga pag-ampo lang ang imong ikabato kanila. Madam, kalma lang. Otro ka pa! Tiguang ka naman unta. Ikaw unta ang angay mo pahimangno sa mga bata nga magpalayo sila sa kayo. Pero sabay mo gihimo! Wa! Ilmo, ang mga kalag na sa mga kriminal ang mikuha kang Sabrina. Mamatay na usab si Sabrina! Saan naman ning dapita? Asa man pa ingon ning daan nga akong gisubay? Ang sapa. Karang sapa. Rodel! Pangita ako, Rodel! Rodel! Sir! Sir Rodel! Carding, Sir! Sir! Tuwa na ang mga tanod, sir. Naglugsong na sa sapa. Naglugsong na sila. dali Carding. Gihanta ang mga pulis sa dapit din mawa si Sabrina. Sir, kuan ba? Nya, usa ito mga tanod. Ato ko yugan. Kaon una, Rodel. Kay dili ka magkalahutay sa pagpangita sa badlungon mong asawa kung dili ka mukaon. Ma, Kaon una. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Sabrina! Ano mo nito tapita? Magpagbuhat ka! Ay, magid ka si Sabrina. Ayaw lang kag sir. Mituo ko nga, makita na nato si Ma'am Sabrina. Pero nga nung waman din siya din sa sapa. Di na naman siya mawa, di ba? Ako sige na akong nahibudngan, sir. Kinahanglan nato makita si Sabrina.
Yun siya ba? Babae ba na nasnakis karsada? Hindi pa nga ninyo, hindi pa nga ninyo, hindi na sa ospital! Oh, ay naman ang imong asawa, Rodel. Oh, nga numihilak man ka. Asa man? May dauta na bang nahitabo sa imong asawa? Patay na ba si Sabrina? Hello, ma! Rodel! Imo kong gisingkahan, Rodel? Nasuko ka na ako? Wa ko masuko ni mo, ma. Pero di lang ko gusto ka maghisgot ka nga patay na si Sabrina. Dili siya patay. Buhi siya. O kinahanglan pangitaon ko siya. Ug asa man nimo siya pangitaon? Nga gilamoy naman siya sa daotang espiritu, Rodel. Gusto na lagi, ma! Wah! Di ka mo patoo! Gikuha na sa mga daotang espiritu ang imong asawa! Ha? Sabrina! Hain ka man karon! Nakamatngon na siya. Hain ko. Niya ka sa ospital, ma'am. Ayaw paglihok. Medyo delikado pang imong kahimtang. Naon sa day ko. Ang doktor na amo pasabot nimo, ma'am. Pahuway lang una. Si Rodel. Tao ka si Rodel. Pahibaw ang akong bana. Rodel? Sir Rodel? Mibalik naglakaw ang mga tao aron. Mangita ni Ma'am Sabrina. Kaon una. Sir, gibati ko nga buhi ra gid si Ma'am Sabrina. Tinuod ka nga doon ay demonyo ka ng sapa sa banlot, ana. Ha? Tinuod ka ang gisulti ni mama nga may daot ang espiritu diha. Oh, Sir Rodel. Ana! Oh, adtuon ko na si mama nimo, sir. Kumagaran ng cellphone na nagsigigting og be kay saba kayo! Cellphone? May nanawag. Hain na akong cellphone. Sir Rodel. Sir. Niyari mong cellphone. Number? Kinsam ka ni nanawag? Hello? Hospital? Ganun kahit po ba ni? Sabrina! Salamat ka nakitaan ka na. Sabrina! Nawa na ka na ako. Ayaw na paghilak. Yan ako. Sorry. Sorry, Rodel. Sorry sa unsa. Sorry nga. Sabrina, ayaw paghilak. Huwag kay sa. Di mo sa nga may apas ka. Pero gatong baby. Say, baby. Wa ko maibaw. Mabdos di ay ko. Ug nakuha siya. Dili. Kaluoy. Kaluoy sa ato baby. No. Sir Dad? Niyan ang mga gamit ni Ma'am Sabrina, sir. Sir? May nahitabo ba ni Ma'am Sabrina? Mabdusti siya, anak.
Unsa? May umaabot ng tanig anak. Pero, nakuha. Ginoo ko. Unsa magding nahitabo, sir? Di pa na ako ikasulti ang tarong si Sabrina. Nakapokus pa siya sa iyang una sa among baby nga nakuha. Kaanong sa? Gusto si Mama. Magdaog kamatay ka ng sapa sa banlot. Sir, dali. Ako ka nang ipakural. Aron man makatunob na ng dapita. Pisan kita. Unsa? Magdos di si Ma'am Sabrina? Ug nakuha kini? Mao na man, uy. Kanugon po sa bata, uy. Unsa ka anugon sa bata? Ha? Ay, Anong nagisgot man kamog bata? Bihay na ba si Rodel? Tuwa pa sa hospital si Sir Rodel, madam. Giyati man pa si Ma'am Sabrina. Oh, buhi gyud ay siya? Luwas na siya, madam. Pero, nawagtang sa bang imong apo. Apo? Usay buot mong ipasabot, ana? Mabdo si Ma'am Sabrina, Ma'am Mercy. Og nakuhaan siya. Unsa? Aw, mao na nay resulta sa mga taong kiat? Dili man makamaong mo amping. Kung nagpuyo pa siya dinis bay, waon ta siya makuhai. Iyang gipatay ang iyang anak, ang akong apo. Madam Mercy. Ana, kutawi ko og Diyos. Kalit kong giuhaw. Ha? Usay ha! Ngano bisiga man dayon ng imong mga mata? Kutawi ko og kape. Unsa man gyud, madam? Juice o kape? Diyos og kape. Ha? Sabrina, ikutawan ti kagatas. Sorry kid kayo, Rodel, ha? Sabrina, pagbuot sa Ginoo nga may tabo kini sa atong anak. Dili, Rodel. Sabrina, Pagbuot kini sa demonyo. Sabrina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!